Sana all gikasal na, charot. You are watching Basilia's Daily Vlog. Travel to Bohol. Charan, padung na po ko ani mag-travel guys, nag-andam na ko guys, ug naman ako andam guys, amo ni ako nga tar guys, akong gipalaway guys, charot. Sagbing dako guys, nala baklay-baklay. Kay napalaw man mi guys, adto man mi sa Pier 3 ning dong, Pier 1 man day nga mo ang sakyan para paglagpas ug pagbilaran. Mo tuan na daghan na dyan mong mga tawo nga ning nanguli ra karon kay mamista man Bohol guys. 15 guys, mga basta Mayo jud guys, timpista jud na guys, pero muli mi guys kay Mother's Day ba ya, charot. Mother's Day mong uliun ha, di mi mista, charot. Yan mo na guys, pagdung no ni guys, tula daga naman bakanting ning kuranan, medyo na may mga tawo, man naman day cool time di ay, mura kami rang dugang gihatod og bus ay. Umisang igsuon nga langay man na. Madyo gani kay nakaabot ra mi gihapon guys. Ano na gi pa. Saka na mi guys, mura ko nag-expect ni guys. So, ma'am di ko yung mga classmate aning makitaan di ay guys. Ang usang guys, tawagan ho na guys among tawagan guys. O di ba si guys, o cute jud man siya sa una. Karon di naman cute, kulitaw na mong good, charot. Karon larga ng barko, palayag parang nas Bohol, ang kauli ang gajud ko sa Bojol. So this is it, on the way to Bilar, my hometown. Taga Bilar jud ko guys. So lami kayong view sa Bunlac Riverside. Unya lami kaayong view, hapsay ang hangin, humot ang hangin, di para Cebu, at charot. Dili para sa uban mga cities ka jud. A moment after. Then, welcome na ko ni guys. Sabot na ko sa akong home. Welcome ko sa akong iro. Sa ako ang baby dat. Ang pagman ko ni guys. Sabi sige, kayong mukhang anak na ko. Charot. Nahuman na ni guys. Ready na ko for on the way to kasal. Attend na ko kasal sa ako ang classmate. Kinunhan mo nga kaslon sa mo ang barkada mo na siya. Si Marichu. Mo na mo ang gitawag og Meggy ganda. Karon maghatod na ta og gift ay dili di maghatod og gift mudong ra dito mamakos guys manukos sa charot mo sa term ninyo ng manukos ang amuari mga sayman ay dili kay patable man mere guys kay syempre barkada friends so di ba mga importanteng tao sa kinabuhi ni Maring nya kining babayhan na guys nga nagpa-cute guys libre ni siya guys so kinsay makakita ninyo ani guys panguyabina na dayon guys kay aron pod mahurot na mi og kahalin guys charot. Kini si Basilia guys, anahalin na dyan na dyan guys, agwat na dyan guys, o iproposan na bitaw charot. Dugay pa guys, uy, dilalim ng magminyo guys, manang dili sa may maghalala guys, o kanang dungan ng kaminyoon guys, step forward sa mi sa mga pangandoy guys, charot. Karon guys, ngaon mi guys, so nag-story mi guys, so kanang mga bahin sa mo ang mga pa sa mong kagahapon guys, sa mga pwede na mo ma-reminisce guys, na karon nga dagko na mi guys, mga kal na mi hapit guys, mga 24, 25 na yung mga edad pero wala gyapon uyab ning uban guys, pangtabangay lang kunyo pangita guys, rong mahurot na kahalin guys, usa na halin naman guys, kasal naman pero kami ani guys, huwat naman mi guys, proposal na guys, mo na nga maga-chika-chika lang mi guys, so kumusta na mo mga love life, kumusta na nga mo ang mga kauyaban o mga walay mga kauyaban diha. Pagminyo na mo guys kay di lalim na guys ng maminyo nga kal na guys gahi na guys pero ako no nga nag-istorya no murag katrason pa man po ko ng minyo guys kay pero di man na lalim nga obligasyon nga imuhang dawaton sa imuhang kinabuhi good di man gani lalim tong ning among pamilya. Ako nagtubo man jud ko nga pamilya na ho guys, walo mi kabuo kay igsuon unya napo mi sa tibok sa mong pamilya guys, di jud dalim guys, dili perfect akong amahan, di perfect ako ang inahan nga ho ang maigsuon kami magsige mig-away nya dili pa jud ma-provide sa mama guys puno nga dili jud ko magpahala-hala guys og minyo guys manang ingani guys, enjoy na lang namo ang among pagkabatan-on charot, ang among pagkadalaga guys, pero lami gud ta patong magminyo guys, parehanin nila. O karon atong saksihan ang panaglapaay I mean pag ana-ana nilang marichuog sa iyang bana charot. Dili ana-ana day guys kay lahim day meaning ninyong ana-ana guys kanang kiss lang guys o di ba taban-taban pa lang na sila guys. O humana tag saksi guys o karon si sayon lang guys. Nagpinpinan lang sila guys ho ang mga barkada pinjo na sila kay barkada gud na ako
I-Gcash na lang nang ako uy, uso na bitaw Gcash ron, charot. A moment after. Karon pauli na ko guys kay dili man pwede og dili na ho trabahoon tong angay nang trabahoon guys kay naman jud koy profession guys nga angay pud ho nga tumanon pod guys. O di ba at least ako nang gibuhat ang tanan para lang maka-attend sa kasal ni Maring kay syempre what are friends for? So suportaan na itani nila. So happy kayo ko nga nakasal na sila guys. Karat kagilok. Hi guys, welcome to our vlog. So, this is Mga Papa. Hi guys, so we're friends of Giselle. We are called Guapas. Yeah, we're called Guapa for Thanks for watching.